Okay, mayong gabi mga higala o mga suki o mga pinalangga nga tigpaminaw. Dinhi sa tulumanon, kini ang mayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh Day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang mayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og bubukas sa atong mga salabutan og magahatag kanato ginsakto nga pagsabot sa kamatuoran og kompletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita. So sa pagpadayon sa nanhigala, atong hinyon si Brother John alang sa opening prayer. Brother John? Magampo kita mga higala, makagagahom og maluluyon amo nga Dios na ining taknaa sa gihapon among gikinahanglan ang imong tabang alang nini nga programa. Panalangini ang mga nagapaminaw, tuguti nga ilang mahangpad ug masabtan ang imong pulong. Kung ikaw buot man nga sila mga luwas, imo unta silang kabigon sa pagduol ng mga laga diha kanimo gipangayo namo kini tungod lang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, sa pagpadayon sa nanhigala, pwede na di ay mong makasend og mga mensahe diri namo, no? Sa among mga number ni Brother John or diri sa atong comment section sa Facebook higala, kaya ito mabasa inyong mga importante nga mga messages nga inyong ipadangat din sa ato nga tulumanon. So kutob sa naminaw karon sa radio og naglantaw karon sa ato nga live mga higala through Facebook, kinasingkasing mo na mo nga gina-welcome karong gabi na dinhi sa ato nga tulumanon. O niya, sa tanan nato mga nag-follow sa atong programa, sa tanan nato nga mga kahigalaan nga always yun nagsunod, palihog lang no, atong i-share mga higala nga ato mga friend ang ato programa para nga mas daghan ang mga kahigalaan nato sab maka paminaw. O niya, mabliss sila mga higala pinaagi sa ilang pagpamati sa mga pulong sa Ginoo or mga pangutana nga atong pagatubagon dinhi sa ato nga tulumanon. So ang tanan atong gina-welcome o niya ang inyong participation higala ato sang gina-welcome dinhi sa ato nga programa. Okay, sa pagprensunahan sa dili pa ko mangbasa dinhi sa mga mensahe nga niya sa screen. So atong ihatag na ni Brother John, Brother Isaw ang mga panahon sa pagtunol nga na kanyos mga pagpangumusta. Brother John. Okay, daghang kayong salamat Brother Libby sa tanan nga mga naminaw og nagsulod ni atong programa. Maayong gabi kaniyong tanan og among gikalipay og gipasalamatan mo sa inyong pagsulod sa pagpaminaw kanunay niining atong programa. By the way, doon natay ingnong ko lang special nga bisita ato naning nakaila sa dugay-dugay ng panahon og unya dinhi po ni siya kita og kabiyak sa buhay, no? Si Brother Tata ato siyang tagaan og sir, imo nang panahon ni ron sir. Ay dugay na kong nagkuha nimo, hangyo nimo, pero kung sa Tagalog pa, ito na ang tamang pagkakataon na pinapaunlakan mo ako, ha? Okay, it's your turn. Okay, maayong gabi sa tanan nga mga kahigalaan ug mga kaigsuonan nga tigsunod sa pagpaminaw sa atong programa diri sa radyo. Sa kadaghang mga higayon nga nagkita mi ni Brother John o ganing tungura. Ako nagyod bisita dinhi, no? Tungod kay matag higayon nga magkita mi mga higala ni Brother John. Mangumusta gini siya nako og nganong wala pa ko naka-duaw dinhi, no? Mauwaw naman ko mga igsoon, mga higala nga mubalibad sa gihapon. So karon nangisog na lang gid ko nga makigkauban diri sa radyo nga sa ingon ni ana mga higala
usab aduna ko'y maobserbaran o aduna ko'y makuha nga mga development pod alang sa pagbuhat sa buhat sa Ginoo. Okay sir, pwede ba nga mapaila-ila nimo ang imong kaugalingon kay base ang imong forever role og naminaw pod. Malipay po na siya niya ang atong mga avid listener aron dili na sila magsigi og text nga Brad, Kuya, Sir, kinsa man tong inyong bisita diha wa lagi mi kaila. So aron na mahilom na ni sila, pwede bang ika-introduce nimo imong kaugalingon? Okay, salamat kay Virgin sa panahon nga imong gihatag nako, no? Sawa pa makaila rin nako sa mga nagtan-aw karon og naminaw karon. Ako dahil si Brother Tata Igonia. Ang tinuod akong pangalan Isidro na nagtubo og nagdako ko diha sa lugar sa lungsod sa Tubuso. Sa tanan nga mga naminaw karon diha sa Tubuso, ako kamong gitimbaya og nanghinaot ko nga kanunay kamong paminawan sa atong programa. Nahinumdum ko kaniadto nga sa matag ingon ani nga oras na pa mi radyo kanunay gid ning maminaw ug wa na ko damha nga karong tungura naa na gid ko dinhi, no? Ang ako na pong tingog ang madungog sa kadaghanan karon. Okay, daghang salamat sir. By the way, asad tayo bisita ng mga Matso Gigotilyo, mga batan-on usa ni sa mga gihandulan ning isaw sa unang Bible study si Brother Nas, no? Nya ni apod si Brother Gilo Canales, Brother Nas Munchadora. Onya kini siya mo pirmi sa di usahay. Pirmi usahay, dili pirmi kanunay kay lahi man ang pirmi kanunay kaysa pirmi usahay. Pirmi ni usahay pud siya nga mo view sa ato nga programa. Nahimo sad nato sila ron bisita. Thank you so much. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. So padayon ta mga higala. Modto na ta sa pagtagad, no, pagbasa dinhi sa mga mensahe nga atong nakita sa screen. Okay, niya si Shena Rose Vlog. Mayong gabi po. Naminaw si Lolo Duro o Lola Ophelia sa isla ni sa Tikaw or Tikaw Island. So, good evening nimo Brother Duro o Sister Ophelia. Kanya niya sad nakikuban nato si Rosemary Sungkit Timbang. Salamat sa paglab ug pagpray sa ato nga programa. Kanya niya po sila Sister Ginalyn Lumuntad sa Takop ni San Remio. Mayong gabi sa tanan. So good evening Sister Ginalyn. Kanya niya po si Brother Rufino Moreno. Salamat po Brother Rufino sa paglab ug pagpray. Kanya niya sad si Meliod Selasol. Salamat sa pagpray ug paglab sa ato nga programa. Kanya niya sad ang ato nga karaan nga higalag igsuon sa pagtuo si Sister Tita Alcoino. Mayong gabi naminaw midiri sa Sipak sa Murcia. God bless Brad Lib o Brad John. Ana po diya kadiya sa Murcia day, imog yung gibantayan imong apo, no? Lakawan ng Sister Tita. Diya nakabisita sa Skadawan sa Cebu City punto siya. Nakaroon na po sa nagbantay si unis siyang apo. Kaya mag-Thomas gawa si ang iyang anak ni Sister Tita. Niya po si Rian Cases. Good evening diha kaninyo brothers. Og sa tanang naminaw karon, please di ay ko greet sa kang Nelson Liamorin Senior og kang Andres Lauron. Daghan kayong salamat sa pagbasa. So thank you kayo Brother Rian Cases. Niya po si Brother Ronilo Itang. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John, Brother Isaw o Kuya Livy, and God bless. Niya po si Sister Lynn of Keria. Mayong gabi na po ninyong tulo. Kuya John, watching from Kinatarkan. So ubay-ubay meron diri sa studio. Okay, daghang salamat Brother Libby. Maayong gabi ni Brother Ronilo dia Saudi Arabia. Nya attention dia sa Manila ni Sister Irene Vasquez Hilig usabay apelyido ni moron sis
palihog tagai ko diri sa imong address ug tinuod nimong pangalan kay aron mapadala nako ang Biblia diha. Okay, nagkinahanglan kag Cebuano nga Biblia. Salamat. Okay, napag yung mensahe si Brother Ronelo. Mayong gabi na usab mga kaigsuunan, tigpaminaw ug sa mga nag-view nini nga programa kini ang Mayong Balita. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronelo and your family diri sa Bugo City, Cebu. Okay, niapod si Sister Chari de la Cruz Nugas. Anya, salamat sa pagpray o paglab, Sister Chari. Anya, niapod si Brother Rufino Moreno. Anya, nakikuban sa nato ang si Brother Nilo na pag-isay-misay, mayong gabi sa inyong bisita dinha. God bless. Anya niya po ang Riverside FM Cebu, ang 93.2 MHz. So salamat kayo, nag-inform natin nga on-air na ta mga brad. So thank you kayo no, mga sirs diano sa atong maabtikon nga station manager diya o sa CEO diya sa maong station sa Riverside FM Cebu o kang Pastor Joel Tirana. Mo siya nagpahiluna nga ma-on-air ang ato nga programa diya sa Riverside Cebu. So dako-dako na jud og dako-dako na jud og area nga maabot ang atong programa tungod kay diha sa South Cebu. Lanog-lanog mo sana ang Riverside FM. Maabot sa nadto sa Negros Oriental, ngadto sa Dumaguete og sa tanan diha kay naminaw sa Riverside FM. Kinasingkasing mo namo nga ginadapit sa pagpakiguban karong gabi na nini nga tulumanon sa Jesus is Our Hope nga nanuka dinhi sa DYCM FM sa Bugo City dinhi sa norte. Okay, adto ta sa pagprensunahan amo ding itunol ang pahasubo sa pamilya nila ni Sister Fabia Andrino sa kamatayon siyang bana nga ilubong og mga adlaw. So condolence Sister Fabia Andrino diha sa Barangay Daket. Kanya condolence po sa pamilya sa mga nila ni Sister Dole og siyang bana nga dungan nga matay silang duha. Kanya ilubong ni karong Lunes. So condolence po sa mga anak no. Ang ilang papag mama ilubong karong Lunes. So condolence sa pamilya sa mga Batayula o mga Alip family. Okay, padayon tayo galato ng tanawon. Niapod si Pari Duming Bunukan. Mayong gabi ninyong tulo diha sa station Bradley. Brad John og sa inyong bisita karon og sa tanan nga nagasunod nining programa ha. Salamat Bradley. God bless us all. Salamat sa paglab ug pagpray. Anya pagyod atong tanawon ang Riverside FM Cebu. Ingon sa ni good evening mga brads. So good evening niyo diha mga sirs no. Thank you sa pag-honor sa atong programa. Niapod si Brother Sunny Sumayang. Salamat po sa paglab ug pagpray. Anya niapod si Brother Noel Landao Cristal. Ang madasigon o abtikon po ni nga Lee Evangelist diha sa Kawit. Anya salamat po sa pag-pray o paglantaw sa programa. Aniasad si Brother Norlito Tagalog. So thank you kayo Brother Norlito no sa pag-pray o paglab. Aniasad si Brother Elmodam Flores. Brother Elmodam, may gabi. Kinsa man nga igunya nga asawa ni Brad Bincio nga igunya. Okay, sir. Diyan na nangutan na si Brother Mudam Baptist ni Souna for 53 years, no? Na taga cruising sa Lamanga Tubuson Negros. Kinsa kuno nga igonya balay karatog basa Brother Libby. Nangutan na si Brother Mudam taga Tubuson kinsa man kuno nga igonya nga asawa ni Brad Bincio, mga igonya man ang apelyido. Okay, actually mga higalang, mga igsoon, nagdako ko diya sa Tubuso o kana sila ako ng iyaan no? Si Tia Idang Igonia Lovero, igsoon na sa akong papa na diya sa Vicensina. Kayo la demos Brother Elmodam Flores.
Wala kay ko, dili kay ko familiar Di pa niya. ni kay Okay, bago the pa time man nga bago dito pa man pa siya baptist pa ni si brother Mudam. Bodam. Okay, niapod si Brother Mike Lucina. Mayong gabi mga brother. Watching here from Mount Zion Church, San Francisco, Camotes. Okay, thank you. May gabi sa tanan taga San Fran sa Mount Zion. Kumusta nila der Brad Pinyo diha ni Sir kamo diha mga ma'am. May gabi is inyong tanan diha. Anya niya po si Kamars Vlog. Mayong gabi diha ninyo brothers. Paliog ko great sa akong dasig nga bana si Rian Cases. Anya niya po Brother Noel Landao Cristal. Brad Libby, great cost. Tatay Joselito Godines, nagsunod sa inyong programa. Sa inyo, naminaw ron sila. Family Godines, nakaadto na daw sa inyo, Kuya John. Nakaadto na ko sa inyo, Brother John. Ingon niya, kanis Pamilya Godines. Mari. Niya po, Sir Lia Muñez, sa Cavite, Manila ni. Nganong nagdugan man na pads sleeve o kamata. Nganong nagdungan ko og kamatay katong kuan. Nagdugan kamatay. Lungag kamatay ba ang katong imong gi-announce. Kaya sa info din gi-text ni Brother Tixon nga sa to na tumbahan sa kahoy ang bana ambot ang asawa kung sa kay hinungdan pod. Atake siguro kay kuan man ni ang asawa kanang medyo na atake naman siguro ni sa una. Anya po si Brother Elmudan Flores. Okay, salamat Brad. Anya arita speakers nga screen ato nililion mga higala ang mga higala na to nga nag-send og heart o niya nag-like sa atong program. Arita sa mga nag-send og heart niya sila si Rolando GR Belursula, Cherry de la Cruz Nugas, Elmudam Flores, Canales Jello, Leonidas Tayom Sumalinog, Ann Garcia, Lilita Espinosa, Ayan Kevin Dorotan, Len of Keria, Linabog Munchedero Nas, Joy Mahinay, Norlan Pagal, Mike Lucina, Nuna Hani Monterde Punay, Scout Ranger Senior, Alma Mahait, o Brother Ronilo Itang. Dito sa mga nag-like, niya sila si Rosemary Sungkit Timbang, Tita Alcuino, Million Silasol, Gisrael Dinglas, Aniceto Priscilias, Antonio Etorma, Noel Landao Cristal, Aves Iginubunto, Johnny Mainit, Lovely Dehito, o Brother Rufino Moreno. So, mo ni ato mga nakita higala sa screen, nabalikan tanig kadiyot, niya si Sister Alma Mahait. Good evening to everyone. Madam, may gabi yung tanan diha madam sa daha diot. Okay. Adto na ta mga higala sa pagbasa sa pangutana nga ato nga tagdon karong gabi na. Ato ning tanawon mga higala. Okay. Good PM ninyo, Brad. Naalang ko'y ipangutana. Unsay ikatambag ninyo. Patambag na ni. Puranig kini ang maayong, kini ang suliran. Ingon na rin nga. Kuha na. Mura na kang doktora Lourdes Libres Rosaruso. Anhing doktora. Yes. Okay. Ayang pangutanin nga unsay inyong ikatambag. Ako nakalapas sa balaod sa Dios. Gusto ta kong mobalik. Maulaw naman ko. Dawaton pabakahakos Ginoo og ninyo, Brad. Salamat si Dan. Okay, salamat kayo. Muni pangutana nga atong tubagon karon kay nangayo siyang tambag, no? Akong utrog basa ingon ni unsay inyong ikatambag. Ako nakalapas sa balaod sa Dios. Gusto ta ko mobalik. Maulaw naman ko. Dawaton pabakahakos Ginoo
og sa inyo, Brad. Salamat. Gikan ni Dan. So thank you kay mo ni Brother John. Okay, dagat kayong salamat sa tuan ani nangutan na ani. Wa pod siya magsulti kung unsang balaura sa Ginoo ang iyang lalapas. Wala. Wa siya magsulti. So dili kaita makaboylo kung unsaon na to siya pagtambag tungod kay wa tay mahimo nga fixed idea mahitungod niining puntuha tungod kay wa magipod siya magsulti og diin na balauras Ginoo o unsang balauras Ginoo nga iyang nalapas. Pero sa iyang hunahuna gusto siyang mobalik, mauwaw na siya. Dawaton pa ba kaha siya sa Ginoo og sa inyo? Yes, why not? 100% dawaton. Ang tinuod nga pagkasulti, nagtuo magyud ko nga Adventista ka, kay mo nga magug ka nga gusto kong mobalik ug di pa ka Adventista, Adventista gyud ka. So nahibaw ka sa kasaas kanan na ang gisgutan sa Ginoo nga the prodigal son. Ang prodigal son, duha lang sila ka anak, pulos lalaki. Nasayod siya tungod kay adunahan ang iyang amahan. O unya tungod lagi kay masuwain man siya ang manghod, nasayod siya nga ang iyang amahan naa siya mapanunod nga kabtangan. So in early stage, iyang pangayo ang iyang bahin ngadto siyang amahan ug gihatag po ni siyang amahan. Milakaw siya ug sa iyang paglakaw nakakaplag siya daghang mga higala ubos sa influensya sa iyang bahandi nga nasunod sa iyang amahan. Nagkakataon nga nagsigi siya gasto wa maining gawas pero wa ining sulod, wa ining saka. Sa laktod pagasulti, nahurot. Pagkahawar na siyang kabtangan, nawa sad ang iyang mga higala. Og niabot ang panahon nga ang kalisod niya. Tungod niya na nang-apply siya trabaho, ang tuyo niya nga makakaon siya. Apan wa na gid idetalye pa sa maong kasaysayan. Kay ang iyang trabaho, didto man sa babuyan. Unya, ang record sa Biblia nga siya ipon na og kaon sa mga pagkaon sa baboy. Wa na po i-specify sa Biblia kung unsang matangas pagkaon sa baboy, nganong siya napugos na lang po nga mukaon sa pagkaon sa baboy. Sa laktod pagkasulti, tingali, wa gid siya libre sa kaon. Kay og libre pas kaon, di siya musagol og kaos pagkaon sa baboy. Naisipan niya nga ang ako nga amahan, daghag sulugoon sa amo. Ug unya maayo silang pagkaon. So ang maayo ini mauli ko dili aron ilhon ko nga iyang anak, kun dili aron lang ko nga makakaon. Ug kun imong tan-awon ang kasaysayan sa Biblia, samtang siya nagdanga-danga, abot pa sabot, wa pa gid siya maabot. Nalantawan siya siyang amahan. Wa pa gani siya makabungat sa gusto niyang mahitabo. Ang iyang amahan nagpasugo sa sulugoon nga mag-ihaw o pinatambok nga baka. Natingala ang igsuon nga lalaki, nganong nagsadya man ang pinuy-anan siyang amahan. Misulti ang amahan nga ang imong igsuon nga nawala, dugay na, nibalik siya. Nasubo ang naguol ang maong igsuon, kay siya tibok adlaw maghago, magtrabaho siya, pero ang iyang amahan, wa, gyud. Magpakita nga gikumbirhan gihawan siya ang iya na hinuong igsuon nag-usik-usik sabtangan maoy giihawan. So kung imong tan-aw dinhi, ang amahan nagrepresentar nis Ginoo nga imo ang iyang balaod iyang gipakasad-an pero sa diha nga buot na kang mubalik dawaton gihapon kas inahan. Considering nga ikaw ang prodigal son, mubalik ra gihapon dawaton kas amahan. O kinsa man sadmi, maingong ka nga ninyo nga dili mo dawat. Ang angay nga imong himuon, kay nakasa ka magyud. Pabiyai sa dawtan ang iyang dalan og sa tawo nga dili matarong og pabalika siya kang Jehova og siya maluoy kanimo pasaylos madagayaon gayod. Isaiah 55:7. Karon kun imong tan-awon ang panahon nga mobalik ka dinha sa Ginoo sa pagpangalagad sa Ginoo, dawaton ka. Kay nakasa man ka, usa sa mga pangutana sa mga taong giwalihan sa mga apostoles buhat 2:36 ngadto 38.
Naingon mga igsoon, unsa may among buhaton? Una, nangutana ka, nagpatambag karon sa imong buhaton. Ingon ni Apostol Pedro, 2:38, pag hinulsol kamo pabautismo ang matag sa sa ngalan ni Kristo tungod sa kapasayloan sa imong sala. So balik diha sa Ginoo, hinulsol ka, unya alagad gas Ginoo tungod agalan sa kapasayloan sa imong sala, unya pagadawaton ka sa Ginoo, unya ang mga Adventista pod nga imong natalikdan mudawat ra gyud gihapon nimo. Well, siguro karong gabi na ato nga tagaan kayon si Sir Tata gunya nga ikaw sir makakuang ka aning mga puntuhan nagpatambag ra man nakasa siya sa balaod sa Ginoo ug unya wa po niya isulti unsang balaod ang iyang nasad-an unya gusto ta siyang mobalik mauwaw lang siya dawaton pabaka siya sa Ginoo ug sa ato nga inon pundok as a Seventh-day Adventist. Unsay imong i-advise ani kay patambag ra man ning iya. Okay, mayong gabi kanimo pag-usab, higala. Wa kay ko magkadungog sa imong pangan pero ang ako ra gyud nga mahatag nga tambag no. Knowing ako pod personally maulawon pud ko kaing dako gyud no. So di ginay kadinay nga mauwaw gyud ta labi nagnaatay sa og unsa man galing na nga sitwasyon. Yes, ang imong pagbalik igsoon dako nga kalipay sa Ginoo. Kung buo ang imong desisyon nga ikaw mo balik, ayaw panumbalinga ang mga istorya sa mga tao. Tungod kayo usana siya nga makahimo nga kapangdulan sa imong pagbalik sa Ginoo. Tungod kay ang yawa maningkamot gyud nga di gyud ka makabalik sa Ginoo sa pagpangalaga diha kaniya. So ingon pagani diri ako lang ning lakbitan gamay sa 1 John 1:9 nga if we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Sa tanan nato nga dili pagkamatarong ang Ginoo faithful og matarong nga mo pasaylo sa atong mga kasalanan. No? Klaro kay na dinha mga higala o kanimo igsuon nga ayaw pag duha-duha sa pagbalik, ayaw pag kining kaulaw. No, ang kaulaw igsuon makaya ra man na siya nga i-let go or makaya ra gyud na siya nga atong walaon tungod sa tabang sa Ginoo. So God bless kanimo igsuon. I hope nga makabalik gyud ka sa pagpangalagad sa Ginoo bisan unsa pa man ang imong nalapas or nahimo nga sala diha sa pagsupak o paglapas sa balaod sa Dios. Nasayra nato nga ang Ginoo maluluyon gyud siya og andam siya nga mo higugma kanimo pagbalik bisan pa man nga nakahimo ta sa pagkasala. So wala tay panahon nga muran away pata diha sa Ginoo nga nakasa ta. Dili na siya maoy himuon nato nga kining rason nga mopalayo ta sa Ginoo kung makasa ta. Instead himuon nato na siya nga motivation. Kung nakasa ta, mas mapadaol pa ta sa Ginoo, no? Nga mangayo tagpasaylo. Kung kita nasayra na nato ang kamatuoran. So God bless kanimo igsoon og mao ra toy akong hanubo nga tambag diha kanimo. Salamat Sir Tata sa imong gihatag nga dugang ingon tatambag o tubag sa mao nga gipadangat diniya nga pangutana sa ato nga listener nga hinaut mi nga ang ato ron nga nagpadangat sa mao nga pangutana naminaw karon sa ato nga programa. By the way, sa dili pa ko magpadayon sa paghatag og dugang pagtubag nining puntuha. Ako dahil nga pasalamatan ng atong mga kaigsunan sa Tambungan Seventh-day Adventist Church sa ilang mayniton nga pagdawat sa tuwa ditoa, pag-abi-abi. Unya, mayong gabi ni Brother Remy Sigarino ni Sister Inday dinha. Unya, ako sa mga pasalamatan ang nag-imbitar sa ako kagabi si Ma'am Roda Likigan uban sa iyang mga igsuon
Ya mga ginikanan na mahingman sa kini ang atong mga kaigsunan din sa Tambungan Seventh-day Adventist Church nila ni Brother Kit, ato ang mabtikon nga elder diha sa Iglesia sa Tambungan. O sa tanan-tanan na lang nga dili na ako ma-mention ang pangalan. Maayong gabi og salamat sa inyo nga mainiton nga pagdawat o pagabi-abi kanamo kaganiha mga kaigsunan namo dinha sa Tambungan Seventh-day Adventist Church. Unya mga kaigsunan ngadto natas paghatag og dugang nga ingon tatubag sa mao nga atong gihatagag pagtagad karon. Nga mahitungod ni ba nga unsay ato nga mahatag nga tambag mahitungod sa nga sitwasyon nga siya nakahimo nas pagbiya og pagtalikod sa pagpangalagad sa Dios kay nakahimo man sa pagpakasala. Madawat pa ba siya sa Ginoo or madawat pa ba siya sa mga membro sa mga taong nangalagad sa Ginoo? Higala wala mi masayod og sikinsa ka apan kanunay ning timan-i nga bisan pa man unsa kadako ni kagamay sa sala nga atong mabuhat, ang Dios andam gid kanunay nga modawat og mopasaylos atong mga sala. Unsa malay kinahanglanon nato nga ngayan natong buhaton? Ang gikinahanglan lamang natong buhaton magaigsunan sa diha nga mapakyas tas atong kinabuhi, moduol ta paduol ta sa Ginoo. Mangayo pagkapasayloan sa sala o kini atong paghinulsulan ngadto sa Ginoo. Ako subliyon mga kaigsunan, panahon nga kita makasala, ang atong mga sala atong paghinulsulan ngadto sa Ginoo. Kay naa sa rabayoban nga pagtudlo o paghuna-huna nga kun ikaw makasala, ang imong sala imo nga isaysay o imong ikumpisal ngadto sa imong isigkatao. Kung atong lantawon mga kaigsunan nga sulat sa unang Juan kapitulo 1 versikulo 9, ingon ani ang atong makita dinhi mga kaigsunan nga balasahon kung ato ni nga basahon. Naghisgot dinhi nga nagingon, kung isugid ta ang atong mga sala, siya kasaligan og makatarunganon nga tungod niya na mopasaylo siya sa atong mga sala og magahinlo kanato gikan sa tanang pagkadili makatarunganon. Mga kaigsunan og makiglaan, usa kini kagarantiya nga sa diha nga ang atong mga sala atong paghinulsulan ngadto sa Dios, ang Dios kasaligan og makatarunganon nga siya mopasaylo og magahinlo sa atong mga kasalanan. Unsa malay gikinahanglan? Ang gikinahanglan lang sa panahon nga mapakyas ta, moduol og maghinulsol, mangayo tagkapasayloan ngadto sa Dios sa mga butang nga nabuhat nato nga dili uyon sa iyang kabubuton. Apan nato na may gisgutan ng sala, nan unsa man dining sala mga kaigsunan og mga kaigalaan. Kung atong basahon ang unang Juan kapitulo 3 bersikulo 4, ang sala mao kini. Kung atong basahon nagingon, ang tanan nga nagahimog pagpakasala, nagahimog paglapas sa sugo. Kaya ang pagpakasala mao may paglapas sa sugo. So kita nga nagkinabuhi din sa kalibutan mga kaigsunan, makahimo ta og kalapasan sa kasuguan sa Dios, nakahimo tag pagpakasala. Sa diha nga makahimo tag pagpakasala, unsay angayan natong buhaton? Ang gisulti sa unang Juan kapitulo 1 bersikulo 9, gikinahanglan nga ang atong mga sala isugid nato ngadto sa Dios. Asa isugid? Ngadto sa Dios mga kaigsunan og mga kaiglaan. Nang kung imong lantawon og susiyon, usa ka garantiya alang natong tanan. Nga sa diha nga moabot sa atong kinabuhi nga kita mapakyas, ayaw guna-una nga dili nakaangayan nga mosulod sa simbahan. Dili nakaangayan nga moduol sa Dios. Nga naman mga kaigsunan og mga kaiglaan, kanunay natong timan-an nga bisan paman kung unsa kadako sa atong sala, kanunay gini natong ibutang sa atong una-una nga ang Dios andam gayud nga mopasaylo nimo nako, ang gikinahanglan lang moduol tangadto kaniya. Nan asa man ni mabasa nga garantiya nga ang Dios andam modawat sa tuwa sa diha nga kita makahimo og pagpakasala batok kaniya mga kaigsunan. Kung atong lantawon ang sinulat ni Propeta Isaias sa Isaias kapitulo 1 bersikulo 18 mga kaigsunan, ningonani ang atong makita nagingon, umari kamo karon ug usahan ta paghusay, nagingon si Yuba. Ako sa ning hunungan mga kaigsunan, kanang pulong dinha umari kamo karon, refirado na natong tanang mga tao. Kanang gisgutang og usahan ta paghusay,
but pasabot nga dunay mga butang nga ato nga pakighusayan ngadto sa Dios. Nanon sa mani, bisan pa ang inyong mga sala mapula, sila pagaputiyon ingon sa niebe. Bisan pa sila lubos mapula, sila mahimong sama sa maputing balhibo sa karnero. Ang gisgutan ining basahon mga kaigsunan ug mga kaiglan mo, nga ang Dios nag-agda sa matag tao nga dunay nahimo nga kapakyasan batok ngadto sa Dios, nga naghatag kini og garantiya nga bisan pa man unsa kadako sa atong mga sala, ang Dios andam nga modawat og magapasaylo kanato mga kaigsunan. Nan unsay may tabo sa usa ka tawo nga managdumili sa pagduol sa Dios tapos nga siya makasala. Ang mahitabo sa tao nga dili maghinulsol sa iyang sala, dili moduol ngadto sa Dios, mga kaigsunan, ingon ani ang mahitabo. Versikulo 19, kung kamo mubuot og magmasinugtanon, ang maayo sa yuta inyong pagkakanon. Apan kung kamo magdumili og musukol, lamyon kamo pinaagi sa espada, kay ang baba niyo ba namulong nini. This is an assurance mga kaigsunan. Kung moduol og makighusay tangadto sa Dios, mangayo tag kapasayloan sa atong mga sala, ang Dios andam nga mopasaylo sa atoa. Apan kung sa atong paghimog kapakyasan, atong gipataas ang atong kaugalingon, ug wala nato ilha nga kita nakahimo og pagpakasala batok sa Dios, ug ang sala nga atong nahimo wala nato hinusuli ngadto sa Dios, ang may tabo sa ato nga kaigsunan, ang dangatan sa atong kinabuhi sigurado gayud nga kamatayon mga kaigsunan og makiglan. Kining mga butanga mao ni ang gisgutan dinhiya sa balaan nga kasulatan. Busay kawigala nga nagpadangat sa mao nga ingon ta pangutana nga nangayo ka og tambag dinhiya sa kanginan. Wa gid milain matambag sa imo, kundili ang butang lamang nga duol sa tiilan sa Dios o ginusuli ang mga butang nga imong nahimo nga kapakyasan batok ngadto kaniya. Kay amo kang hatagan usab og assurance pinagis balaan nga kasulatan nga ang Dios andam nga modawat og mopasaylo nimo sa tanang mga butang nga imong nahimo nga dili uyon sa kabubuton sa Ginoo. Tapos nga kitang tao mga kaigsunan nakahimo na sa paghinulsol sa atong mga kasalanan, or tapos kitang tao mga kaigsunan nakapangayo nagkapasayloan sa atong mga sala, unsa na may angayan natong buhaton mga igala og mga kaigsunan. Sa diha nga kitang tao nakahimo og nakapangayo nagkapasayloan sa atong mga kasalanan, or ingnon ta mga kaigsunan nga sa diha nga humanata nga nangayo pasaylo sa Dios sa atong mga sala, unsa na may angayan natong buhaton. Ang Isaias kapitulo 55 versikulo 7 ingon ani ang gisgutan mga kaigsunan og mga kaiglan nagingon, pabiyai sa dautan ang iyang dalan, og sa tao nga dili matarong ang iyang mga una-una, og pabalika siya kang yuba, og siya maluoy kaniya, og sa atong Dios kay siya mopasaylo sa madagayaon gayud. Atong kanunay nga timan-an mga kaigsunan og mga kaiglan, that the greatest assurance nga gihatag sa Dios sa toa mao nga ang Dios andam nga mopasaylo sa toa kung kita willing mga kaigsunan og mga kaiglan nga moduol ngadto sa Dios, nga kung kita willing nga tapos nga kita mga kaigsunan nakamatngon og unsay nahimo natong kapakyasan, ato natong talikdan og dili na nato buhaton pag-usab ang mga sala nga atong nahimo ngadto sa Dios mga kaigsunan. So kung imong lantawon og susiyon, malinaw nga kining mga butanga nga gisaad sa Dios sa toa mga kaigsunan, gikinahanglan ato ning hatagag pagtagad nga kung kita makasala, ang atong buhaton di ay dili mo palayo sa Ginoo, dili mo undang og simba, kun dili ang ato dayong buhaton mo paduol tag pamayos Ginoo, mangayo tag kapasayloan sa sala nga atong nahimo, hinulsulan nato mga kaigsunan ug mga kaiglan, ug sa diha nga ang sala atong paghinulsulan, ang gisgutan sa bala nga kasulatan gikinahanglan ato ning talikdan ug dili na nato buhaton pag-usab mga kaigsunan ug mga kaiglan. Kay nganuman way kapuslanan ang imong gihimong paghinulsol sa imong sala kung balik-balik ra gihapon nimong gihimo ang imong gihimong pagpakasala. Sa diha nga mohino maghinulsol tas atong sala, paningkamutan nato
uban sa atong paghangyo ngadto sa Dios, nga tabangan ta sa Dios nga dili na ta makahimo sa pagbuhat nining klases pagpakasala, mga kaigsunan, aron nga sa din kita kahimut-an sa Dios o kita dili mahamulag stiilan sa Dios, mga kaigsunan og makiglan. Nasayod ba mo, mga kaigsunan og makiglaan, nga mao kini ang hinungdan nganong kitang tao nahamulag stiilan sa Dios tungod sa sala? Ang ayan nato nga hinungduman, mga kaigsunan, nga kitang tao nahamulag stiilan sa Dios tungod sa sala nga nabuhat nato, mga higala og maigsoon. Hinaot dili nato batunan ang butang kung unsay gibatunan ni Adam ug ni Eva. Nga sa diha nga si Adam ug si Eva giingan sa Dios nga makakaon kamo sa tanang bungas kahoy nga nastanaman apan gawas niya ng usa nga talawala. Sa bunga niya na, dili kamo magkaon, kaysa diha nga mokaon kamo, mamatay kamo gayud. Giatagan og pagtudlo sa Dios si Adam ug si Eva kung unsaon niya pagkinabuhi dito sa tanaman sa Eden. Apan taliwala nga dunay pagtudlo ang Dios nga dili nila kaunon ang bungas kahoy nga sa taliwala sa tanaman, mga kaigsunan. Naitabo nga si Adam, naitabo nga si Eva, mga kaigsunan, nalimbungan sa bitin o si Eva nikaon, mga kaigsunan, sa bungas kahoy o sa diha nga nikaon si Eva sa bungas kahoy, mga kaigsunan, may untag si Eva rang nikaon naun sa manggidad-an man sab ni Eva ang iyang bana o sa diha nga gidad-an ni Eva ang iyang bana nga si Adam, silang duha nangaon sa bunga o sa diha nga nangaon sila sa bunga, mga kaigsunan, nakahimo nga si Adam ug si Eva nakapasala ngadto atubangan sa Dios. Sa diha nga ang Dios miduwa kang Adam ug Eva dito sa tanaman sa Eden. Gipangita si Adam ug si Eva sa Dios. Gitawag ang ilang mga pangalan, Adam, Eva, hain kamo. Apan nang naitabo mga kaigsunan si Adam ug si Eva na nagpanago kay nahadlok sila. Sa diha gipangutana sila sa Ginoo, nganong nanghadlok mo? Gisumpayan sa Ginoo, ningkaon ba kamo sa bungas kahoy nga wala ko gitugot kanyas pagpakaon? Ang nahitabo mga kaigsunan ay balmogon sa ang gitubag ni Adam, miingon si Adam ngadto sa Ginoo, ang babay mangyud Ginoo. Sa diha nga miingon si Adam nga ang babay mangyud Ginoo, gipangutas Ginoo ang babay ni sultipod, ang bitin mangyud Ginoo. Sa diha nga gipangutana si Adam ug si Eva, ningkaon ba kamo sa bungas kahoy, mga kaigsunan, sa pagilas mais dautan, ang tuyo ug tumong unta ato sa Dios nga si Adam ug si Eva miamuangkon nga sila nakasala. Pero sa diha nga nahitabo, mga kaigsunan, wa man nagtinukmuray man hinoon. Nagpakita kini, mga kaigsunan ba nga ang tao di gyud mo angkon nga siya nakahimo og pagpakasala. Maunayin ko ganiha nga di unta nato batunan ang nabatunan ni Adam ug ni Eva kaniadto. Nga sa diha nga nakahimo sila pagpakasala, gipangutana sila sa Ginoo na nagkiniang deny, mga kaigsunan, sa ato nga kinabuhi kung kita makahimo kapakyasan makasala ta, mga kaigsunan ug makiglan, ang atong buhaton mao muangkon ta sa atong kasalanan, maghinulsol tangadto sa Ginoo, atong isugis Ginoo ang atong mga kapakyasan, kay ang garantiya sa Ginoo sa diha nga moduol tangadto kaniya, mangayog kapasayloan sa kapakyasan nga atong nabuhat, siya andam nga mopasaylo sa atoa, mga kaigsunan. Wala lang sa paghatag og dugang pagpasabot sa pangutana, ang panahon akong ihatag kang Brother Libby Claves. Brother Libby? Adto ta sa pagtagad dinhi sa mga mensahe. Okay, niya si Jocelyn Madelo. Niya ingon dinhi iyang mensahe tay igsuon na si Brother Tata. Igsuon na si Brother Tata ni Pastor Daniel Igunia nga naaron sa assign sa Kadya District, Cadiz District. Igsuon niya yun. Unya diya po, Brother Noel Landao, nindot kayo imong gibuhat, mintras buhi pata. Igsuon, isugid ang tanan. Dios malipay, og si sa taning maguol na kay di naka iya padayon ta igsuon, mintras may gininhawa pata, maunay kalipay sa atong buhi nga Dios.
Okay, kisa na pa. Okay, padayon ta mga higala sa unahan ato na ning tagdo ni atong dugangan ni gihatag og tubag ang gipadangat dinhi sa ato nga programa tambag man ni kay lagi siya matod pa niya nga unsay ikatambag kay siya daw nakalapas sa balaod sa Dios. Siguro 10 commandments wala ta masayod kung ano specific no. Tungod kay ang balaod gus Ginoo kun imong lapason sa unang Juan 3 versikulo 4 gitagaan diha ni San Juan og definition ang paglapas sa sugo. Matod pang San Juan, ang pagpakasala maoy paglapas sa sugo. Subuti pasabot nga kung lapason nato ang sugo sa Dios, nakasala ta mga higala. Og ang pangutana nga gipadangat din nato nakalapas siya sa balaod sa Dios. So, mudawat ba ang Dios? Unas tanan, ang Dios higala andam siya sa pagdawat ni bisan kinsa nato nga makasasala malinapason samtang buhi pata o samtang wa pa masira ang adlaw sa kalawasan. Ang Dios andam. Ako nimo ganin tanawon ang na-record sa Biblia. Grabing pagkadaotan, gipasaylo o gidawat sa Ginoo. Sama sa istorya ni Maria Magdalena. Nalabihan pagkadaotan niya. O niya gani hindakpan siya sa mga Hudiyo sa akto nga gibuhat sa pagpanapaw. Tungod kay kini si Maria Magdalena nagbaligya sa iyang lawas. Gani kung subayo nimo ang records Biblia, gisudlan gani siya 7 ka espiritu sa yawa. Grabe na yun. Murag grabe gini ang pagkamanyak mahigala. Pero isa kahigayon ni ana sa dihang hindakpan siya sa mga Hudiyo, gidala siya at tubangan ni Ginusos. Og maingon sila, sumala sa balaod ni Moises. Ang tao nga madakpan, ang babae nga madakpan sa sala sa pagpanapaw. Pagapation siya, pinaagis bato. Sa ito pa death penalty ang ipahamdang. Si Ginusos wa siya mo reklamo. Ingon si Ginusos, sige, mauman ka na, ang akong kondisyon sa inyo, kinsa ganay waysa ninyo diha, maoy paunahon or maoy palabayon og bato. So muna kondisyon ni Jesus, kinsa ay walay sila, maoy mulabay sa bato, buti pasbot, maoy musilot niadtong babae nga gidakpan sa mga Hudiyo. Dayon ang Ginoo, nagsuwat-suwat siyang tudlo didto sa yuta. O niya, ang mga tao nga nagdakop niya, nakonsensyahan, kay ilang gilantaw, ilang kaugalingon, makasasala sila. Daghan sab silang nalapas. Kutom sa nakapamalandong o nagtanaw sa gisulat ni Ginusos. Nabisto man sila. Ning uli, ni hangtod nga, ang tanan ng uli, pagyanghag pa Ginusos, ang babae na lang nga nagtindog, nga nagduko, siguro nagpato to siya luha, naghulat og kanusa, mutog pa ang bato siyang lawas. Kay silutan lagi siya sa kamatayon pinagis pagbato. Nangutana ang Ginoo, babae, mamali ka batuhan nila babae. Nga na babae, Ginoo, nang lakaw man sila, wa man ko nila batuha. Ingon si Ginusos nga, ako babae, dili ko muhukom ni mong silot. Kay nakita ni Ginusos, nabasa ni Ginusos, ang kasing-kasing sa babae, nga wa siya mo balibad, nga wa siya mo, wa ko kasa. Nakita ni Ginusos nga babae, nagduko siya maulo, timailhan nga may angkon nga siya nakasala. Ingon ang Ginoo, babae, di ko muhukom ni mong silot. Ang imong sala akong gipasaylo. So automatic grabing pagkamakasala si
Maria Magdalena, pero sa diyang nahibalag ng Ginoo, automatic gipasaylo sa Ginoo ang sala ni Maria Magdalena. Grabe ito salaan niya. So siguro ang imong sala, wala pes kumingking sa sala ni Maria Magdalena. O nag-arisag ka sa kinabuhi sa usa ka tulisan sa wala nga side di ginusos sa dihang gilansang siya sa krus sa Kalbaryo. Nagyaga-yaga ang Diyos wala, naginganlan tog si Estas, kung tinuod kang anak sa Dios, kanaog sa krus luwasa imong kaugalingon niya apila sad mi. Yaga-yaga ba? Bugal-bugal nga nagbitay ra po sa krus. Gibadlong ni Dimas ayaw pagsulti ingon ana. Kay kita ra ba nagdawata sa silot nga angay sa atong mga sala, apan kining atong kauban wala ni sala. So ang maong tao iyo nakita nga takos silang silutan tungod kay nakasala sila. Karang pagkasulti ha, nagpasabot nga miangkon si Dimas siyang sala og takos silang mamatay sa cross. Ingon si Dimas, kining atong kauban wa ni sa. Nakita niya kinsas ginusos, kinamingon siya, Ginoo, hinumdumi niya ako, inig abot sa imong paraiso. Gisalikway bas Ginoo, gidawat. Gidawat sa Ginoo si Dimas, gisaaran pa nga adto niya ikaw sa paraiso uban kanako. Gipakita lang higala ang usa kadako nga paglaob nato nga kun kita makasala di ta magpakawalas paglaom. Kay sa Isaias 1:18 bisag unsa pa kapula sa tong sala papution sa Ginoo samas nibe o kung lubos pagid siyang mapula pagapapution samas maputing balhibo sa kaniro. Nindot kaayo higala ang pasalig sa Ginoo. Ang kondisyon lang ito himoon, ang kono na to o hinulsulan na itong sila ay pagpawalas paglaom, balik, alagad si Ginoo samtang may panahon pa. So ang iglesia mudawat na nato o mudawat na nato sa diha nga kita mobalik, malagad si Ginoo. Okay, wa naman tayo manghigala, miabot mayud ang panahon. Niya po si Jocelyn Medelio, no? Anya, wala tayo panahon sa pagbasa pa. O, anton lang tayo higala sa pagpaminaw sa ato nga theme song. Yato ngayon si Brother John alang sa closing prayer. Mga higala, magampo kita, maluluyon ka nga Diyos, so walay katapusan, panalangini ang imong pulong nga napaabot sa igdulungog sa nagapaminaw, giyahis la sa kahayag sa kamaturan, o kabigang muduol mga laga di kanimo gipangayo na mo kini tungod lamang kang Kristo nga ang matod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa kini ang maing balita o kaniyong tanan ang mga sukig pinalanggan tigpaminaw sa ngalan usab ni Pastor Joel Tirana og sa atong mga kaubanan ato sang kini yung mahigalay sila si Brother Isao Dehito, Brother John Dehito, kauban ng Brother Tata o makauban Brother Isao, kinusab si Brother Libby magayon. Nagsalamat o bayang gabi ka natong tanan. Balik siya, andam baku